Sa ngalan sa Mahanag sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, maginuso kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kogdako uyamot sa una-una sa kulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadun unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdanan nga mga misteryo sa kalawasan sa tawo, ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubosay ang panabang itugot nga ang imong simbahan magamping nini kanunay, ug magdala nini ngadto sa kaingpitan diha sa iyang taha sa pagpangluwas. Kiniyamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariyuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basaw ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod na tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya, gidala ko niya sa gawas, agi sa ganghaan, dapit sa amihanan. Og iya akong gidala libot sa ganghaan, didto sa gawas, nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig, gikan sa habagatan. Unya, mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi. Og unya, nasukod siya balig 5 kagatos ka metros. Og unya gidala ko niya latas sa tubig nga may giladmon nga tagakiting. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros. Og gidala na usab ako niya latas sa tubig og tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros. Og gidala na usab ako niya latas sa tubig og tagahawak na ang giladmon niini. Unya, nagsukod na usab siya laing 5 kagatos ka metros og ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kumulangoy ako. Og giingnan ako niya, "Tao, nakita mo ba kini?"
Unya, gidala ko niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy isig kadaplin niini. O giingnan niya ako. Kining tubiga, nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tabang. O bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot nandidto kining tubiga, ug matabang ang dagat. Busa, mabuhi ang tanang nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, madubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga silag matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon. Kay ang tubig nga giginahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kitay gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matayog ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahong nga Diyos, ania uban kanato. Ang Diyos ni Jacob, mao ang atong dalangpanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios ania sa iyang taliwala. Wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios motabang kaniya, inig kahayag sa banag-banag. Ang Ginoo sa kagahuman ania uban kanato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta.
O Dios, pagama dinhi kanako ang usag ka malinis nga kasing-kasing, ihatag kanako pagbalik ang kasadya sa imong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Humani ini dihay pangilin sa mga Hudeo ug niadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem duol sa pangganhaan nga ginganlang ganhaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan, gitapangkuhan diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og dito'y tao nga nasakit sulod sa 8 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasaryan ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon, busa gipangutanan niya ang tawo, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig mo kutaw na. Ug samtang nanlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug bilakaw. Nahitabo kini sa adlaw ipapahulay. Busa giingnan sa mga Hudeo ang tawo nga naayo, adlaw ipapahulay karon ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha, maipundok sa mga tawo ni atong dapita. Human kini mahitabo, gipakahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa lumipang bangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, isugod ang mga Hudeo paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tawo sa adlaw ipapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi mga igsuon. Kung si Jesus mga igsuon mangutana kaninyo nga ganahan ba mo maayo unsa man ang inyong itubag? Of course, Father, yes kaayo. Ganahan mi maayo. Ang pangutana, unsa man ang ganahan ninyo ayuhon ni Jesus? Wa pud mo kahibalo no. Kay daghan kayong ayuhonon no sa atong kaugalingon. Pero kung atong tanawon mga igsuon, kung inyong nadunggan ang atong ebanghelyo, although giayo ni Jesus ang masakiton, ug pila na siya katuig nga nagsakit, kung nadunggan ninyo ang atong ebanghelyo karon, pila na katuig ang iyang sakit. Wa mo kahibalo? Assignment na ninyo. Kung atong tan-awon no, before naayo ang masakiton sa atong ebanghelyo mga igsuon, na ay gisugo si Jesus o gipabuhat sa iyaha. And even after maayo siya, naagihapoy gisugo si Jesus kaniya. Ug unsa man mga igsuon ang gisugo ni Jesus
sa tawo nga naay sakit. No, sulod sa 38 ka tuig niya nga sakit. Og after siya maayo, naapoy gisugo si Jesus. Og dinhi nato makit-an mga igsuon nga importante kaayo ang pagtuman sa mga sugo ni Jesus sa atong kinabuhi aron kita maayo sa atong mga balatian or dili lamang sa mga balatian nga atong nahigauman mga igsuon, but ayuhon ang atong kaugalingon nga ang atong koneksyon sa atong Ginoong Hesukristo padayon sa gihapon hangtod sa kahangturan kung ato radyod tumanon ang sugo ni Kristo mga igsuon. Ang sugo ni Kristo unsa tindog dad-a ang imong gihigdaan ug diha-diha naayo siya ni tindog siya mga igsuon. Ug human siya naayo nagkita sila didto sa templo unsa man ang gigsulti ni Jesus. Tan-awa naayo ka na, ayo na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Sa atong kinabuhi mga igsuon, no, daghan kitay gipangayo sa Ginoo. Daghan kitay mga request sa Ginoo. Pero ang pangutana nato sa atong kaugalingon mga igsuon, sa tanang request o pangayo or gipangayo nato sa Ginoo nga usahay, no, mahiubos kita kay di man ihatag sa Ginoo ang tanan natong mga pag-ampo ratong gipangayo. But kung mangutana pod si Kristo nato mga igsuon, maupod ni siguro ang iyang pangutana nato. Before ka mangayo sa akoa, before ka mo request sa imong gipangayo kanako, imo pod bang gituman ang akong sugo sa imuha? Padayon baka gihapon sa pagsunod sa imong or sa akong kabubuton diha sa imong kinabuhi. Kung pangutan-on ka mo karon sa Ginoo mga igsuon, kinsay makataas og kamot, kinsa dinhi kaninyo nga sa kanunay magsunod sa sugo ni Kristo adlaw-adlaw. Taas og kamot kay pasakaon dayon nato sa langit karon dayon. Niya ang pangutana nganong sige man tagpangayo ug sigig sugo sa Ginoo kung dili ganita makapati sa iyang sugo sa atong kinabuhi. Mao dapat na ang atong pangutana mga igsuon. Nya usahay kung naa kitay pangayoon sa Ginoo, ato pa jud nang utangon. Dili lang tahilig mangutang sa kwarta, pati ang atong gipangayo sa Ginoo usahay utangon pa nato. Example, ingon gani, Ginoo tagay ko sa akong gipangayo kay mobut-an ako. Di na ko mangaway, di na ko musugal, basta ihatag ra ni ugma ang akong gipangayo. Nya kay gihatag man sa Ginoo, no? Pagkaugma ang imong gipangayo. Nya for the next day, nagsugal na pud ka gihapon, nangaway na pud ka gihapon. Nya unsay imong ikasulti sa Ginoo? Next time na lang, Lord, utang sa ako. Mao nang giingon ni San Agustin, no? Sa tong nangayo siya og chastity sa Ginoo, unsay ingon niya? Tagay ko unsay chastity sa Bisaya gani. Basta inganan na siya. Give me chastity but not yet. No? Sa buot silingon mga igsuon, no, nga usahay pareha pud kita, no, usahay mga igsuon ato pud tan-awon nga sa kanunay dapat kung naatay gipangayo or gisugo sa Ginoo, dapat tumanon pud nato ang sugo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pareho sa kinabuhi ni San Jose mga igsuon, no, sa akong gi-mention last time, si San Jose di jud nato makit-an nga nisulti, no, sa Ebanghelyo.
or sa Bible. Never siya nitingog mga igsuon. Pero diha nato makitaan mga igsuon nga sa iyang kahilom, iyang gisunod sa kanunay, ang kabubuton ug sugo sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga nahimo siyang maayong ama-ama ug bana ni Santa Maria hangtod sa iyang kamatayon. Sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, atong ampuan nga tagaan kita grasya sa atong Ginoong Jesucristo aron sa kanunay musunod kita sa iyang mga sugo sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Ang tao wala gayoy mahimo kung wala ang Dios, hingpit kitang magsalig kaniya, moingon kita, Ginoo, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagpanagana, ihatag nila ang ilang kinabuhi diha sa pagpangalagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga maangko nato ang manggihatagong kasing-kasing sa pagtahan sa atong kaugalingon ug sa ingon motubo kita diha sa atong pagpanginahanglan sa pagsunod kang Kristo nga may malumong ug mapaubsanong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Nga mabatunan nato ang matuod nga diwa sa pagpaubos diha sa atong pagkinalangbigit sa mga kabus ug sa mga dinaugdaog ug nga atong maila ang presensya ni Kristo diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton makakaplag ug gugma ug tabang gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiyopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nag-una namo mausa sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios nga mahan sa among pag-alingat sa among kahuyangan o sa among garbo, dungga mga hangyo sa imong nanginahanglang katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamuwaro ng ako gangayong sakripisyo dawato ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Duwatang ka sa Ginoo sa pisisyo ikan sa imong mahang, alang sa pagkakapagmaya sa imong, alang sa pagkakaslanan at sagot ng santos na simbahan. O Ginoo, sama-sama anong gugma, gialagara ni San Jose ang imong bugtong anak, nga gianak ni Maria nga Berhen. Itugod usag nga magalagad kami sa imong mga lampuanan, umanang limpyo nga kasing-kasing, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga mga pagdayeg magahimaya
magapasidungog ug magasaulog kanimo sa pangili ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Berhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahunahunahon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos Gerikaw o Ginoo ang tuburan sa tarang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan humatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong.
kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahom nga aman. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang bingariya, ang naong unang himaya, sa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suunay.
Hinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ang pingi nga maluluyo ng imong gibusog sa Eucharistia gikan ining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Atong pasalamatan ang atong Novena Mass sponsor para sa 8th day sa Nobenaryo alang kang Senyor San Jose, si Jenny Son. Daghan kaayong salamat. Ang Ginoo manaag kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.